Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato nining gabi una sa ato ang mga kahigalaan, kapatiran dyan sa Luzon, ingon man dinhi sa Visayas o dito sa Mindanao o sa bisan asa man kamong dapita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining atong pinasahi nga tulumanon, pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios nga maoy maghatag kanatog bililhong kaalam, giya sa kamatuoran, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Gani i-share kining ato nga live nga programa didto sa inyong mga kahigalaan, i-mention sab kini sa inyong mga kaparentihan. O pwede pud ta magkahimo sa pag-comment aron daghan pagayod ang makahimo sa pagkuyog kanato karon dinhi sa ato ang pagtuon. Ang topiko nga ato ang pagasusihon niini nga takna sa kagabion nagauluhan ang tulo ka mga langit, no? Og asa kini og unsa kining dapita nga karon ato kini nga hiusahon sa pagtuki diya sa balaang kasulatan. Kauban sa gyapon nato malipayon kita nga niya sa gyapon ang ato nga partner dinhi sa pagtuon, Pastor Edgar Bohos, ang ato ang church pastor sa Capitol Center is the church. Pastor, mayong gabi nimo diha og welcome no sab dinhi sa ato ang pagtuon. Mayong gabi, Pastor Kem. Salamat kayo sa Ginoo nga iya kitang gisustinihan sa iyang grasya nga kauban gyapon kita dinhi sa atong programa Pulong sa Kinabuhi aron sa pagtuon sa iyang mga balaan nga pulong. Og dalaygon ang Dios nga niini nga kagabion nga aniya sa gyapon kita na kamo mga kaigsuonan mga kapaglaom sa ato ang pagtuon karon. Sa dili pa ta moadto sa unahan ani usab kita buot magapaabot sa ato ang mga pagpasalamat og ingon man nga mga pagpanimbaya sa ato ang mga kaigsuonan. Akong buot ipaabot ang atong pagpasalamat sa kinatibuk-an katilingban sa atong mga kaigsuonan sa Seventh-day Adventist Church o kakinsa man kaninyo mga higala mga kapaglaom nga kamo nagapaabot sa Dios nga ato sa iyang pag-ampo nga kini atong mga programa magapadayon og mahimong panalangin sa tanan. O ingon man sa mga kaigsuonan nato nagpaabot sa ilaha nga suporta pinagi pinansyal. Salamat kayo ninyo mga higala, mga igsoon ang Dios. Hinaot pa magapadagaya sa iyang panalangin diha kaninyo nga sa mga pagkaagi. Magapadayon pa ang daghan natong bulhaton samtang nagapaabot kita sa ato ang Dios sa ikadawang pagkanhi. Pastor, aduna ba kay gusto sab nga panimbayaon ining kaponon? Yes, Pastor Kem, akong pangumusta diha o gipasalamatan ang atong mga viewers nga kanunay nagtamod og nakigbahin ini pinagi sa pag-share. Si Gaddafi John, maayong gabi diha. Si Jeninia Daniel, amo sang gipangumusta dinha, og si Simon or si Simon Cabena. Dalaygon ang Ginoo sa atong mga kaigsuonan. Usab dinhi si Heidi de la Cruz sa ato pud nga kauban o si Sebastian Pereira. Salamat kayo sa inyong makanunayon nga pagsunod o walay puas no sa pagsuporta niini pinagi sa mga pag-ampo ninyo, financial nga mga pagsuporta o pag-share niini. Dalaygon ang Ginoo. Yes, daghang salamat kayo ninyo gayod mga kapaglaom. Niya na karon kita sa ato ang pagtuon apan sa dili pa kita moadto sa pagpadayon sa ato ang pagsusi diha sa pulong sa Dios. Ato sab kini nga pagasugdan usab pinagi sa pag-imbita sa presensya sa Ginoo. Ingon nga siya ang magapasiugda o magauna sa tong unahuna karon samtang magatuon kita sa iyang pulong. Atong hangyoon, Pastor Bohos alang sa pag-ampo. Among dalaygon o gamhanan nga Dios, aniya kami sa makausapa sa pagtuon sa imong mga balaan nga pulong. Among gihangyo ang balang espiritu sa pakiguban kanamo samtang amo kining pagatun-an o amo sab kini Ginoo nga ipakigbahin ngadto sa uban. Tuguti nga ang balang espiritu maoy magauna sa among mga kasing-kasing, sa among mga unahuna ug magplastar niini amahan aron makabaton kami niya ng kinabuhi nga walay katapusan. Among gihangyo ikaw mga panalangin niini nga programa kauban sa among mga kaigsuonan, mga higala nga nag-uban kanamo karon pinaagi usab sa pakigbahin niini ngadto sa among mga suod ug mga higala nga amo usab nga mga gihandom nga amo niyang makauban diya sa imong gingharian.
Dalaygon ka o Dios sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Daghang salamat, Pastor, sa imong pag-ampo. Nini nga kagabion ang ato ang tema sa ato na nga gikahisgutan nagauluhan tulo ka mga langit. Yes. Adunay mga daghan manggod nga mga panghuna-huna usab niining may tungod nga langit. Kung magisgot kita, Pastor, mga kapaglaom sa Kristohanon nga pundok, Yes. adunay mga nagklase-klase nga pagsabot og panglantaw sa langit. Yeah. Og bisan pa ang mga kahigalaan nato nga mga dili magtotoo kang Kristo, dili Kristohanon, butang ta kining mga Buddhist, Yes. no? Doon na sila yung mga panglantaw sa gitawag nga langit. Usa niini, kung maadto ka sa Borneo, Pastor, mangutana kuno ka dito sa asa ang langit. Mingon sila nga dito sa Kinabalo, na Kuta Kinabalo. Kuta Kinabalo. Tungod kay dito adunay dapit dito nga taas nga dapit na bukid nga ilaha nga giila nga dapit nga tinahod sa mga patay. Nga mao kini didto ang dapit sa langit sa ilaha ni dito. Na og sa Buddhist pod mga kapaglaom, mga igsoon, nagtuo sab sila nga adunay dapit nga kining gitawag nga langit sa gihapon. Pero kining langita nga dapit kaning dapit ni didto nga sa diin kung mamatay na ka, didto ang imong kinabuhi mo adto na sab og usa ka klase nga dimensions sa pagkinabuhi. Pinaagi sa unsang maayong buhat nga imong nahimo sa buhi pa ka. Yes. So maadto kaning maong dapit na sab lahi na sab nga ang or level sa pagkinabuhi, pero katong kinabuhi nga dili na sama ni atong unang nga namatay. Okay. Nga butang baog ganang halangdo na gyud nga kinabuhi. Yes. Tungod sa mga merito nga imong nabuhat sa buhi pa ka. Doon nagay mga lahi-lahi sa nga pagsabot. Gani ang Hindu usab mga higala ang kapaglaom nga doon nasab sila pang huna-huna o panglantaw may tungod sa langit. Yes. No? Gani sumala pa sa ilaha nga pagtuo nga kung maayo ka, maadto ka sa hataas nga kahimtangan sa ingon nga pagkatawo. So dili na kamo pareho ani karon. Kung maayo ka, so maadto ka sa usa ka level nga makabot, madangatan nimo puhon, no? Puhon unya og ang tao mamatay na ka. Doon na sa uban naguna-una nga doon ay dapit dito nga dito mahamutang ang mga espiritu nga sa diin maipakataw ka pag-usab. Pinaagi sa mga mananap, no? Manang uban nga kuan nga pagtulunan nga dili patyon ang mga mananap. Yes. Ang mga baka or mga unggoy tungod kay nagtuo sila nga naa diha naipakataw pag-usab ang espiritu. Ma-incarnate sila. Ma-incarnate sila Yes. ang espiritu ni adto mga nangamatay. Kini nagkinalain lamang kini nga panglantaw Yes. sa tao apan tungod kay ang ato ang pagtuon pulong man sa kinabuhi nga mao kini ang pagtuon sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Yes. Atong tukion sa Biblia. Og ato nga timbang-timbangon ang mga kamaturan niini. So, wala kita laing sukaranan sa pagtuon ani atong topiko. Ato ang pangutanon ang Biblia ug unsay gisugyot niini mahitungod sa niining atong topiko karon nga langit. Yes. Tulo ka mga langit. Kinaa man kini sa Biblia. Atong hangyon si Pastor Buhos sa pagbasa o paghatag og mga pagpasabot niini alang kanato karon makapaglam. Palihog buksi inyong Biblia or diha sa inyong mga cellphone karon, Pastor. Yes. Ang 2 Korinto kapitulo 12 nga bersikulo ngadto sa 2 ngadto sa 4 nang ingon dinhi, nakaila ako og tao nga anaa kang Kristo nga napulo og 4 ka tuig na karon gisakgaw dala ngadto sa katulong langit kun diha ba siya sa sulod sa lawas o sa gawas wala ako masayod. Ang Dios mao lamang nasayod, ang nasayod. Og ako nasayod nga kining tawhana gisakgaw dala ngadto sa paraiso. Kung diha ba siya sulod sa lawas o sa gawas, wala ako masayod. Ang Dios mao lamang ang nasayod. Ug didto iyang hingdunggan ang mga pamulong-pulong nga dili arang malitok
nga ginadili og paglitok sa tao. Talagsaon kini nga kasinatian sa usa ka tawo subala pa ni Pablo. Pero kani pastor mga kapaglaom kinsa kaha ang gihisgutan ni Pablo niini pastor nga iya konong kaila nga nakaadto niining ikatulong langit o paraiso o kinsa ba iya nga gipasabot niini iya bang kaugalingon o lain bang tawo no kaninyo diha mga higala mga kapaglaom. Yes, Pastor Kem, niadto miagi nga mga pagtunato, Pastor Kem, ato na ni siyang nalakbitan nga ang langit mga kaigsunan tulo ni siya kabahin gyud. Broad man gyud ni siya kining gitawag sa heaven. So tinuod na mga kaigsunan nga ang langit dili lang kay usa. Kay sa Biblia tulo gyud ni siya. Sumala diha sa Henesis o ngadto gyud sa pinadayag kay nagisgot man kini og kining gitawag mga kalangitan, no? So kini dinhi sa atong gibasa dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 12 ngadto sa bersikulo 2 ngadto sa 4, usa kini ka sinulat ni Pablo ngadto sa mga taga-Korinto, Pastor Kem, nga si Pablo nakigsulti sa panan-awon nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Ang panan-awon sa ikatulo nga langit tinuod og tataw og wala siya masayod kung gilain ba siya sa lawas o sa paghunahuna lamang. Ingon nga gipakita siya sa himaya sa langit. Kini dili mo importante kayo. Ingon ni Pablo, si Pablo wala magbagulbol sa kalisod og sa giaguman niya sa kinabuhi. Siya nagbati lamang nga adunay daghang mga butang nga iyang pagaantuson alang kang Hesukristo. So in other words, Pastor Kim, kini iyang gisulti din sa mga taga-Korinto, panan-awon kini niya nga iyang gipakita sa Ginoo ngadto kaniya. Oo. Dapit sa Dios. Yes, oo. Nga katugan na nagingon siya nga I don't know kung naabak ko dito sa sulod sa akong lawas o wala. Panan-awon ba ka? Apan yes o apan kini gipakita gayud diha kaniya. Pastor Kim. So tataw man yun mga igsoon nga doon na yung langit. Diba? Ato ni karong may skutoron niya sa pipila na to ka mga pagtuon karon nga ang unang langit mo kinang gitawag Pastor Kim nga the atmospheric heaven. Diba? Og naanay prueba sa teksto nga ato mabasa niya. Og ang ikaduha hantod sa ikatulo nga maunay gitawag igsoon nga God's dwelling place nga sa diin wala pa'y tao nga nakaangto except kang Moses, except kang Elijah, o kang Enoch nga kini siya apan sa ato dinhi bisag gani kadto sila si Abraham o uban pa nato si David, sila si Solomon, wala pa kay anaa pa man sila sa lubnganan. Yes, Pastor Kev. Salamat kayo ni ana nga pagpasabot pastor. Ug gani usa ka kinaiya nga magpalangit yun sa magipakita karon diri ni Pablo. Actually mga kapaglaom siya gid ni siya ang gipakitaan sa Ginoo sa pananaw. Dili niya masuta kung ba ni adto ba gyud iyang lawas dito sa maong dapit o pananawon ra o kung sa gyud. Pero iya gyud nga sa lintinganay nga nasabtan nga aduna gyud dapit nga naa ang Dios ug didto usab unya puhon ang mga anak sa Dios ang nagalagad sa Dios mo puyo. No? Nakita nato ba nga wala siya mogamit sa pulo nga gibayaw ko dito sa langit, wala siya musulti ana nga nigamit siya sa pulong ako, no? Pero nigamit lang siya og second person, no? Ni-refer siya nga adunay tao nga iyang nakaila, ano naay kinaiya gyud nga maning usas kinaiya sa paghumble ba. Ato ning lakbitan pastor kay kaning kung naa man tay mga pinasahi nga mga nabalan o pinasahi nga na batunan gikan sa usa ka nila nga tao. Masay gani mura og mo hambog ta no nga ako gisultian gyud ko ako gito mo hambog or mo gara ba mo gara ba no nga dito ko no mo ni pero kaning kinaiyaha ni Pablo naghatag og usa ka ebidensya sa kinaiya sa pagkamapainom-sanon gani nakita nato ang kinabuhi ni Pablo dili sayon og ang Dios nagdasig niya nga okay lang na Pablo sa unsa man imuhang sugamakon tungod sa imuhang pagpangalagad o pagsunod kanako kay aduna gyud dapit nga mao kini ang
langit. Yes. Pastor Kim, daghang mga event sa Biblia or mga patriarka nga nagpamatuod nga naagyoy langit. Yes, oo. Kung atong hinumduman din Pastor Kim sa Old Testament, si Joseph nga katubitong anak ni Jacob nga sa diha nga nahimo siyang naulipon siya ngadto sa kang Potiphar. Yes, unya hangtod nga nahimo siyang governor sa Egypt ug namatay siya. Apan sa iyang wala pa siya matay, mihangyo ba siya sa iyang yung mga igsuon nga sa panahon unya nga muduaw na unya ang Ginoo o kung sa panahon nga kuhaon na sila ngadto sa Canaan o sa yutang Saad, ipadala niya iyang bukog. Aron unya kay si Jose mga kaigsunan si Joseph nagtuog gyud siya nga duna gyoy pagbanhaw, duna gyoy paglalim sa mga katawhan sa Ginoo ug dadon ngadto sa langit. Kay kung wala pa siya magtuo din Pastor Kim, iyan ang ibilin nito, iyan ang ina iya mga igsoon nga ay lang gibutalan na akong bukog na. Pero iyan siya nga, you bring my bones kung asa mo adto dito. Kay aron unya kauban pud niya gyapon ang iyang mga ginikanan. O arita sa bagong tugon Pastor Kim, si Juan mismo, si John de Vilab, nga sa diha nga siya gi-exile ngadto sa isla sa Patmos, didto gipakita sa Ginoo ang mga mahitabo unya sa katapusang panahon. O bisan pagani gipakita kaniya ang langit gud mismo nga anaa si Kristo usab anaa sa taliwala Pastor Ken. Yes, tinuod ka na, Pastor, o gani sa hulagway o unsa na ang langit o unsa ang gigamit sa Ginoo nga mga materialis o unsa ang mga sorpresa nga tuwa dito sa langit, mga kahibulungan nga naa sa langit. Diya ka nato gina makita sa libro sa Pinadayag. Pinadayag, yes. Nga gisuat ni John de Vilab. John de Vilab. Yes. So, kini manggod naghatag nato ni og pagpadasig mga igsoon, mga igala. Kasi silang tanan, si Di Pablo, si Juan. Yes. Nagantos gyud sila alang sa Dios. Og usa kini kapadasig nga puhon, no? Unya sa ipahamtang na si Ginoo ang panimalos o ganti ngadtos maayo og mga dautan. Yes. Doon nagyoy siguro nga dayon paadtuan ang mga nag-alagad sa Ginoo. Si Pablo gipakita sa Dios unsa ang langit. Yes. Dasig sa man si Pablo mosugamak kay bisag unsa mahitabo siyang kinabuhi. Si Juan wa gyud siya mo bagulbol kay ngano nasayon siya nga human siyang kinabuhi didto doon ganti. Doon ganti. Yes, tinawd na Pastor Kim. Gani si Abraham, kung basahon nato mga kapaglaom, sa imo ni ingon ni pastor ganina nga, doon na daghang mga tao sa Biblia gikan pa sa daang tugon. Yes. Ngadto pa sa ngani sa bagong tugon nga naghisgot ni ining mensahe may tungod sa langit. Gani niingon diri sa Hebrehanon 11:16, no? Nagkaning Hebrehanon kapitulo 11 naghisgot manis mga tao sa pagtuo. Yes. Mga tao sa pagtuo gani ningon sa diha sa bersikulo 16 kini sila kung itong basahon mga ang babaw sila ni Abraham no og sa 16 igan siya apan ang tinuod mao ang ilang gitinguha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa ka langitnon tungod niana ang Dios dili maulaw nga pagaingnon siya nga ilang Dios kay siya nakaandaman og lungsod alang kanila. Adunay dapit o yuta nga sa diin dili mao kining yutan-on nga yuta, langit nun nga yuta nga giandam sa Ginoo nga gilaoman ni ining mga tao sa pagtuo nga makita nato dinhi sa libro sa 11 sa Hebrehanon nila ni Abel, nila ni Enoch, nila ni Noe, ni Abraham. Wala man noon tuod nila sinati na nga langit pero nagmalaomon sila sa usa ka dapit nga langit nun nga yuta nga sa diin dili ang tao nga naghimo kundi ang Dios gyud mismo ang maoy naghimo niini. That's really true, Pastor Kem. So, si Pastor Kem mga kabaglao mga igso nagsisgot siya sa gitawag the third heaven katong gitawag God's dwelling place nga gipakita kini pinaagi sa mga pananaon o gipahayag usab kini diha sa balaang kasulatan. Kay tulo man ka klase nga langit. So atong nisgutan mga igsoon ang ikatulong langit mao kana ang gitawag God's dwelling place, the paradise nga maoy gitagana sa Ginoo, gisaad sa Ginoo nga ganti niya alang kanimong kanako nga nagmatinumanon
diha kaniya pinaagi sa mga pag-antos, just like Pablo, sila si Juan, mga kaigsunan, nga dunay langit nga gihandom nga gitagana sa Ginoo alang sa iyahang mga katawan. Napasok yung balik ta Yes. sa atong hisgutanan. Unsa ang unang langit? Asa ang unang langit? Mao kini ang orhain ang nahunang langit. Yes. Atong tan-awon pasok diri sa Genesis 1:8 ug 20. Og ginganlan sa Dios ang hawan nga langit. Og dihay kapunon og dihay kabuntagon. Adlaw nga ikaduha. Og miingon ang Dios dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi ug manglupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. So kining Yes. langita, Pastor, kung ato ang pamalandungan ang giingon sa Mount Tikso, mao kining dapita nga giingon na kawanangan. Kawanangan. Pero kining kawanangan na mahibal-an nimo nga mo ni unang langit sa mala Yes. pa sa Biblia. Yes. Kay naa din na dito maabot og lupad sa mga Langgam. langgam, no? Mga tinuga sa Dios. Tinuod, yes. Kung karon, mo ni ro maabot dito sa mga eroplano. Eroplano. Maabot sa eroplano. So, first heaven din, mo kini, Pastor Kim. Pastor, Yes. yes, ang first heaven. Ginganlan gyapon siya og langit, no? Oo. Gitawag nga atmospheric heaven Atmospheric heaven. na kana sa diin didto nagalupad ang mga langgam. Gani do. Yes, Pastor Kim. Pero kung ito makita ni Pastor Kim, dili ta makapuyo dito kining sa first heaven. Oh. Igo lang maglupad-lupad ang mga langgam, di ba? Ang eroplano, siguro mo kuan lang siguro dito mo nakatry man ta Pastor Kim ta magpadung ta ngadto sa Manila, nakatry man ta dito kanang katupong sa atong mga Seminars. seminars ya kato atong tour dito sa the other kinkinyong pagyod sa Vietnam ug sa Thailand. Kadali ra mina mo pila ra man ka mga usa ka oras di ba or pila 45 minutes unya usahay makaibong ka nga murag muhunong ang eroplano di ba? Oo. So dili mahimo nga maka-start ta dito, makapuyo ta dito sa first heaven kay atmospheric heaven naman siya. Na may gravity gyud. Na may gravity mo naog Naog ka. kitag balik. Yes, Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. So gani sa bersikulo 25 sa Jeremias 4 naghisgot diri niini unang langit Yes. siya. Gitan-aw ko og ania karon walay tawo og ang tanang mga kalanggaman sa kalangitan nangalagyo. Nagisgot si Jeremias sa pananawon. Yes. Unsa Yes. may tabos kalibutan. Yes. Human nga kini kahugman og ingon niya nga didto sa diin mo kining langit sa kalangitan nga Yes. dito galupad ang mga langgam, Walay mga tao. hanaw. Walay tao. Wala na say tao. So sa ato pa nga kining karon nga ato makita asa naglupad kining mga langgam o kaabot ang eroplano mo kini gisgutan sa mga langit Yes. pero dili kini maong langita nga sa diin dito kita mo puyo kay mao kini di hayahay itong nagapatan. Okay. Ang problema asa pud yung pangitaon diha no? Yes. So mao kini mga igala paglaom mga unang langit. Yeah, at least nasabtan na to Pastor Kim, no? Sa atong mga kaigsuonan din ha nga kung maghisgod kanito og langit, dili lang kining usa ka lugar mga kapaglaom, mga kaigsuonan kundi atong tun-an pag-ayo ang konteksto Pastor Kim. Kung unsa ning langita. Pero sa kalaghanan mga kapaglaom sa panahon nga ang saad sa Ginoo gihatag gini sa Biblia, he is talking not the first heaven nor the second heaven but the third heaven. God's dwelling place kanang iyang gisaad sa mga tao niya nga muadto ako aron sa pag-andam og luna. Third heaven na Pastor Kim. Ang puy-ana na sa Ginoo nga mao ang bag-ong Jerusalem. The new heavens and the new earth iya unyang ipakanaog unya Pastor Kim sa panahon na unya after the millennium. Yes, Pastor Kim. Salamat niya na nga pagpasabot Pastor Gani kining maong klaseng langit daghan pa ni og mga buling. Yes. Yes, Daghang yes. mga abog, mga pollution. Pollution. O kini apil pa kini mga kapaglaom Pastor diha sa ikaduhang Pedro 3 nga paghahinluan sa Ginoo Yes. pinagi sa kalayo. Kalayo. Apan gitawag gyapon siya og langit. Yeah. Now, Ang nahaunang langit. Ang nahaunang langit. Yes. Now karon Pastor adto ta mga kapaglaom kung dunay una kung Dunay ikaduha. Ikaduha kay naa may ikatulong langit Yes. patong gihisgutan karon. Yes. So asa man ni kining gitawag nga ikaduhang Langit. langit. Okay. Ato ni karon nga tokion akong pagbasahon diri sa Salmo 19 bersikulo 1 nagkanayon ang Biblia. Ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyahang mga kamot. Amen.
ko dugang po diha sa Salmo 8:3 ug 4 ang ingon, sa magapamalandong ako sa imong mga langit, sa buhat sa imong mga tudlo, sa bulan ug sa mga bituon nga imong gibutan, unsa ba ang tawo nga ikaw matinagdanon man kaniya? Og ang anak sa tawo nga ikaw nagduaw man kaniya. Amen. Kining langita karon nga gisgutan ni ining maong bersikulo diha sa libro sa Salmo, Pastor. Yes. Nagisgot ni ining langit nga sa diin didto gipamitay sa Ginoo, no? Ang mga bituon. Ang mga bituon og bulan. Og bulan. Kita nato dito. Medyo layo di Pastor Kim. Layo na ni. Oo. No, wa di maglisod. Maglisod ta. Dunay nakaadto sa buwan kato si Pastor Kim, si Neil Armstrong. Neil Armstrong. Yes, oo. Pero dugay na tong panahon, no? Apan nga pero madto ka dito dili mo pud ka makasurvive kun pastor. Di ni langit. Kato nga nang walay gravity gapon nga mo maglupad-lupad ta ka dito. Maglupad ka dito. Pero kinahanglan na kay insakto nga mga kaputi aron nga di ka mamatay dito. So, bisan patuod og talagsaon kana nga makabuot sa kataon ining kalibutan na. Yes. Makatunob ka dito bulan or makatunob ka dito sa Mars asa Yes. dapita. Pero di gihapon na sa langit kay mamatay man ka. Yeah. Oh, mamatay man ka. Although hisgutan dire Pastor Kim nga ikaduhang langit ni siya nga klase, pero dili angay puy-an sa mga tao. Dili gid siya mapuyan. Wala gi-design. Kaya daghan ba nagtingwa pastor nga permero sa wala pa to ang Apollo nga Yes. nakaabot yun nakalanding sa bulan. Daghan nga mga kanang mga tryouts nga Yes. gitabo o gani daghan sab nakalas nga kinabuhi kay nang buto ang ilahang mga spaceship dito sa kawanangan. O hangtod nga nidangat gyud nining malampuson nga pagland dito sa makina. Yes. Gani nagamit pa ganito una ang iro, ano gamit ang iro aron nga pagsuta og unsay may tabo sa usa ka buhi nga binuhat sa pagtaak nining moong dapit. Yes. Kapan wala gihapon nagpakita nga nindot nga dapit nga kahayahay puyan kay mamatay man ka. Oo. Katong nakainumdum ko Pastor Kim, dunay mga tao nga gusto mo balhin sa gikan dinhi sa Earth. Ato sa Mars. Sa Mars, di ba? Imo makita ba nga kay kung ato magong tun-an Pastor Kim, mo balik dito sa atong pagtuon bitaw sa kana bitaw sa solar system. O nga ang ato ba yang kalibutan kabahin ba isa niining dako nga Solar kuan? system. Oo. O gitawag ni siya galaxy ba di Pastor Kim nga kung atong tan-awon dagko kay ni siya Pastor Kim ba? Even the stars makita sa usa lang kabituon dako kay ni siya. O hasta pud ang gani kining bulan. Pero wala ang pud klaro sa Biblia nga dunay mga tao nagpuyo niining mga lugara, kining mga laing planeta, Pastor Kim, di ba? Swerte ra gyud ka kay kining kalibutan dinhi gyud gibutang ang tao, Pastor Kim. Dinhi gyud si Adan o gani ang kaaway sumala pa diha sa mga komentaryo Pastor Kim sa Biblia, mga scholars nga gisurvey kini sa kaaway sa wala pa siya mahulog dinhi sa kalibutan kung asa dinhi sa Universo. Oo, sa universo ang naay tao ug walay lain kundi ang earth Pastor Kim nga maoy pinakanindot nga tinugas sa Ginoo nga sa diin naa dinhi ang iyang gitawag ba ang sentro sa iyang gugma ug sa kaluwasan Pastor Kim. Yes, Pastor Kim. Salamat kay na Pastor. Kani magod ato kining gidiskusyonan mga higala, mga igsuon. Kay siguro kung makadungog kitag pulo nga langit diretso og usa ra gyud ato ang hunahuna na. So sa ato nga gibasa nga kana sa diin asa man nato makita ang mga bituon o mga planeta gitawag gihapon na og langit sumala sa balaang kasulatan. Yes. O gani adunay mga pipila lamang ka mga tawo nga nakaabot sa niining bahin sa universo pero daghan pa gyud nga dapit nga wa pa gyud maadto sa tao tungod sab kay dili man siya kapuy-an sa yano nga maong dapit, no? Mas maayo pa din sa kalibutan kay makapuyo pa ka kay dugang pagpatinaw Pastor Kim. Ang langit nga gisgutan karon kini ikatulo Pastor Kim. Kay kini ikaduha susama ra pud siya sa unang langit Pastor Kim nga ang first heaven is atmospheric sa diin nga naa dito magkalupad-lupad ang mga langgam, ang mga eroplano. Ang ikaduhang langit mao kini ang the starry space nga sa diin naa dito nahimutang ang mga bituon ug ang mga planeta. Apan dili gyud kini mao ang gisaad sa Ginoo nga iyahang
ihatag kanato o papuy-an nato. Kay kung maghisgot man gitag langit pasukim, nay mga tao karon pasukim moingon nga ang uban gani dili na mo tuo nga dunay langit. Kaya ang ilang hunahuna nga ang langit is kalipay lang. Kung nalipay ka, murag imo nang na-experiencehan ang langit. Mamo lang ila. No. Oo nga, naka-experience ni kag langit kaman. Grabe din kalipay nimo. Kanang halos nana nimo tanan. Yes, oh. In other words, Pastor Kim, ang langit dinhi nga gisaad sa Ginoo, kining ikatulong nga langit nga atong paghisgutan karon sumala sa teksto nga atong pagabasan unya, lugar ni siya nga gitagana sa Ginoo nga sa diin wala nay kagulanan. Pure joy ang atong ma-experiencehan. Lunlun kalipay ug wala na usay kamatayon. Mao ni atong gihandom Pastor Kim nga makaadto gyud ta niini sumala sa grasya o uban sa grasya ug kaluoy sa Ginoo. Salamat niya na, Pastor, nga pagpasabot. Karon tapos na kita mga higala, mga kapaglaom, ug asa na ikaduhang langit. No? Bisan pa, daghan nga mga nagtinguan niini nga mobalhin, mga dato, no? O mga kaniadtong dugay ng panahon, nakadangat. Yes. Nining usa sa bahin sa binuhat si Ginoo Diaz, kawanangan dito sa mga dunay mga planeta dito nakalanding sa moon. Pero wa gihapon dito ni puyo mga higala, mga igsoon. Yes. O karon kini katulong langit sumala pa sa Episo 4:10 hain maning dapita. Yes. Gani ato ang basahon ang mga pipila ka mga teksto nga nagpamatuod niining pag-eksister niining langit. Yes. Usa kini kadapit nga adtuan gayod nimo og nako. Amen. O gani yun sa diha sa Episo 4 versikulo 10, kanayon balang kasulatan. Siya nga nanaog, siya usab mao ang misaka sa ibabaw. Saylo pa sa tanang kalangitan. Yes. Aron siya magapuno diha sa tanang mga butang. Amen. Si Ginisos, nagikan siya sa dapit nga sa diin, gitawag siya nga saylo pa sa tanang kalangitan. Yes. So mo kining dapit nga wa pagyud sab nato na ato. Kanang iyang pagsulti Pastor Kim nga sailor pa sa tanang kalangitan, meaning nag-agi sa first heaven o sa second heaven and the third heaven muna Mao siya na ang dito ang God's dapita. dwelling place. Yes. God's dwelling place. Salamat Yes. niya na pastor nga sa Yes. pagdugang sa pagpasabot. So si Pablo nagtawag niini nga mao ang ikatulong langit. Yes. Gani sa ikaduhang Korinto 12:4 gisgutan kini nga mao ang paraiso. Amen. Paraiso. Nga mao sab ning dapita nga gihandom niadtong tao nga kawatan diha Yes. sa tuo sa kamot ni Ginisus dito Katong sa gisaad sa Ginoo. Gisaad sa Ginoo. Ang gisaad sa Ginoo nga unya puhon ini adlaw sa pagpamanhaw sa mga patay unya sa pagpadayag ni Ginisus kadtong maong kawatan. Siguro siya uban unya siya. Yes. Dito sa langit nga mo kining ikatuloong langit gitawag sa Biblia og paraiso. Yes. Gani diha pastor sa unang Korinto 2:9 aduna usay dugang nga pagpasabot may tungod diining ikatulong langit ug ato kini nga basahon. Yes. Unang Korinto 2 versikulo 9 anaka diha pastor. Okay, sa gidawat si Kristo sa mayaong mga katawhan sa kawatan, siya gipasaligan sa lugar dito sa paraiso kauban ni Kristo. O sa ingon ang paraiso ay katulo ka langit, mao ang dapit diin adto si Kristo. Og didto ang lugar diin iyang pagadadon ang mga niluwas kung siya mo balik sumala sa pindayag 2:7. Now, mo kini mga higala mga paglaom. Gani ang libro sa Korinto pastor no, Yes. sa kapitulo 15 nagisgot nga sa dili pa mo kayab ang mga tao ngadto sa langit. Usa ka lawas nga alid-an Yes. sa usa ka lawas nga Dili na madunot. dili na madunot nga mo kini lawas nga unya haom didto sa langit. Langit. Higala igsuon ang mupahaom margaday sa Ginoo sa tong lawas didto puhon ang Dios ra usab. Yes. Apan ang mupahaom nato ni nang adlaw nga aron usa tas pagabanhawon didto sa langit aron sa palangit mausab nga atong doon na kitay bahin karon mao ang pagpili sa pagkinabuhi diha kang Ginoong Hesus. Ani ang libro sa pinadayag adunay mga daghan nga mga pagpamulong sa paghisgot ni ining
langit o paraiso. Yes. So karon ato ang nasuta ang mga higala kapag laom nga asa ning langita. Adunay mga pipila ka mga butang nga ato ang tukion unsay naa ni ining langita nga giandam. Gani si Jesus nagisgot man siya pastor. Diya sa Juan 14:1 nga sa 3 nga Yes. sa balay sa akong amahan anoy daghang puy-anan o sa English pa na kumon nato nga mabatian in my father's house are many mansions. Og kining maong dapita didto ang panimalay sa Dios nga unya ang lumulupyo didto ang iyahang katawhan. Adunay mga pipila ka mga teksto nga tagaan nato pagtagad unsay naa dinhi sa gitawag nga langit. Makita kini mga higala nga kapag laom diha sa libro sa Pinadayag. Ilabi na ang katapusan nga mga kapitulo sa Pinadayag. Diha sa kapitulo 21 o ngadto sa bersikulo 22. Yes. No? Ang Biblia lakbitan lang nato ni mga pipila diri pastor ka mga teksto nagisgot unsa ang naa didto sa langit nga giandam sa Ginoo. No? Giingon diri sa kapitulo 22 gipakita sa Dios kang Juan. Yes. Unya iyang gipakita kanako ang suba sa tubig nga nagahatag sa kinabuhi nga matin-aw murag kristal nga nagagula gikan sa trono sa Dios o sa trono sa Kordero. Lata sa taliwala sa kadalanan sa syudad o kining bag-ong Jerusalem usab sa mga sigkadaplin sa suba diha ang kahoy nga naghatag sa kinabuhi Yes. nga may napulog duha ka matang sa mga bunga nga magapamunga matag bulan og tambal ang mga dahon sa kahoy alang sa pag-ayo sa kanasuran. Yes. Kanindota dito sa maong dapit sa langit mga higala mga igsoon. Dili man gyud nato sa klaro sa detalye maaninaw kung unsa gyud kanindot pero gitagaan kita og pagpahat sa pananaw ni Juan nga dito sa maong langit na dito ang tubig nga nagaagay gikan sa trono sa Dios og mao kini nga mulakaw dito ang mga linuwas o sa kilid nining dalana nga maglakaw ang mga linuwas lunsang bulawan tuaw sab dito ang tin-aw nga tubig nga susama o kristal. Nga diha usab diha sa kiliran niining mga subaa na didto ang kahoy nga nagapamunga og klase-klase nga mga prutas 12 ka mga klase Kahoy, nga yes. nga matag bulan aduna say lahi nga mga klase-klaseng bunga. Nakaamgo bitaw ta pastor no kana panahon sa Disyembre na nay mga 12 fruits no mga lingin kay pang pasurti no o dapat lingin kay aron maglibot-libot ra ang panalangin. Pero didto sa langit day mga higala kulaw nagisgot mo tagog langit din naay mao kini giandam nga mga butang nga tua didto og didto wala nay bisan unsang tinonglo. Apan didto ang trono sa Dios og sa Kordero og ang iyahang mga ulipon magsimba kaniya. Og sila magasudlong sa iyang nawong og ang iyang ngalan anha sa ilahang mga agtang og didto wala nay gabii. Yes. Og sila dili na makinahanglan kahayag sa suga o sa adlaw kay ang Ginoong Dios maumay ilang kahayag og sila magahari hangtod sa kahangturan. Bisan day dito sa langit pastor na day pagsimba. Yes. Og ako nagtuo nga kaning ang pagsimba din ni siyuta nga giingon si Ginoo nga adlang ipapawlay Magapadayon kini. Magapadayon kini. Yes. Okay, di man mawa ang titulo sa Dios sa pagka magbubuhat. Yes. Kaya ang pagka magbubuhat ang gisgot man nga ang magbubuhat doon na siya adlang ipapawlay kapitong mong Sabado. O dito sa langit simba day pastor. Yes. Mo na day mga higala gusto ta magpalangit no. Dili kita magtinapon sa simba. Yes, tinod na. Kay kabahin ni nato sa ato ditong alagad sa Ginoo. Yes, kay kini day pagsimba day pagbansay dinis kinabuhi nato dinis yuta. Yes. Nga aron nga dito sa langit mo na din ay kinabuhi. Yes. Mahaom ta. Mahaom na gid ay. Kay higala higsuon ang paghaom dito sa langit unya puhon sa giandam sa Ginoo. Dili man himuon sa kolehi ang mga adlaw. Yes. Himuon man nato karon dinhi. Samtang makahimo pita kag simba, kahimo pata pag-alagad sa Ginoo, pagbuhat unsay maayo, buhaton nato karon kay puhon og mabot panahon mataliwan taning kalibutan na inig padayag sa Ginoo, haom natong kinabuhi diha alang sa langit. Pastor. Yes, Pastor Kev, pagkatahom sa atong gihisgutan karon mga igsoon mo ni pinaka dugukan ba no sa atong pag-alagad sa Ginoo, Pastor Kev? Kining atong programa Pulong sa Kinabuhi
maghatod man ni ato maning ma-enjoy siya ngadto sa langit nun puloy-anan. Dili man nato ma-enjoy diri sa first heaven, sa second heaven kundi adto gyud sa God's dwelling place, the third heaven nga mao kini ang bag-ong Jerusalem nga diin didto walay gabii. Sumala sa gisgutan dinhi Pastor Kem sa pinilayag kay ang presensya sa Ginoo sufficiente gyud siya. Meaning walay kagabion, walay kangit-ngit mga kaigsunan diha sa bag-ong Jerusalem, the holy city of God nga sa diin puros ni bulawan, Pastor Kem. Lunlun bulawan gisgutan ni dinis ni Juan. Ug unya ang gani ang tubig nini nagaagas diha sa dagagkan sa trono sa Dios. Ug mao kini ang tubig sa kinabuhi, dunay kahoy sa kinabuhi ug tubig sa kinabuhi nga sa diin ang tanang tao mabuhi siya hangtod sa kahangturan, Pastor Kem. Ang pangutana karon, Pastor Kem, sa atong katapusan pangutana ni kinsa ang tao nga gipilan sa Ginoo nga mo'y gitawag ba nga susi sa langit or ang gitawag agianan sa langit. Kay may mga tao magpasingon nga si Pedro kuno maoy Hawid sa Yahweh. Oo, mo'y kanang sana o kanang murag mo siya bay mayorduma or sana kanang siya in charge. Nga siya magbuot kung kinsa iyang pasudlon dito. Mao man ang una-una sa uban po. Yes, Pastor Kem. Dito niya tong manok nga puti. Oo, okay. Unya na isusi. Na isusi. Oo. Yes, Pastor Kem. Mo sakto ka na, Pastor, nga tungod kadili man mahimo nga kining langit nga gihisgutan nato karon nga walay dapit iya sa Dios. O kining dapit iya sa Dios mo kining siyudad nga bag-ong Jerusalem. O doon na gini mga ganghaan. O doon ay ganghaan. Yes. O gani ang Biblia nagisgot mga ganghaan. O si Pedro usa raman. Yes. Kung may mga ganghaan. So dili si Pedro. So basig usa ra si Pedro ato yang basig og usa ato mga ganghaan na iya nga gibantayan. Nga aron nga moagi gyud niya tanan. Pero atong basahan, Pastor, diya sa Pinadayag 21, versikulo 12, ug kinsa niya ang mutagbo nadto didto inig sulod ni ining ginharian sa Dios nga mo kini gitan-aw nga gihandom sa mga apostolis ug bisan pa sa mga karaanang katawan sa Dios sa Biblia. Pinadayag 21 versikulo 12. Kinsa ka ang mutagbo nato dito ang nagbantay ni nagingon ang pulong sa Ginoo kini adunay dako nga mahabog nga paril nga may napulog duha ka mga pultahan, Pastor Kem. Yes. 12 ka mga pultahan. Okay, og sa pultahan anaa ang napulog duha ka mga manulunda og diha sa mga pultahan nasulat ang mga ngalan sa napulog duha ka mga banay sa kaliwatan ni Israel. So, klaro kayo, Pastor, no, nga dunay dili usa lang kaganghaan aron sa usa ka tawo nga magbantay nga si Pedro. 12 kaganghaan. Og ang nagbantay niini nga tuwa didto musugata unya nato didto inig sulod ini mo ginhana ganghaana mao ang mga manulunda sa Dios. Pagkataho mga higala, mga igsoon. So dili si Pedro, Pastor Kem. Dili si Pedro ang asher. Dili siya. Yes. So at least atong nabasa de, Pastor Kem, nga sayop di ka ng gituhuan sa mga katawan nga si Pedro maoy nagkawit sa Yahweh. Yes. Aron nga makasod ta dito. Yes, dili siya mao. At least klaro, Pastor Kem, sa atong mga kaigsunan dinha, atong mga higala nga ang pinakasakto gyud ang nagbantay dito sa ganghaan sa 12 ka mga ganghaan, Pastor Kem, ang mga manlunda. Apan kadtong nga pultahan adunay mga naka-inscribe na nga mga pangalan sa mga kaliwatan sa 12 ka mga tribo sa Israel. Yes. Mao kini mga higala mga igsoon, no? Sa langit nindot kayo nga ang muasher din nato dito. Angel. Mga higala mga igsoon, mga Sabasco superintendent, no? Sa kini ka pahinomdom nga may nomdanon dai kanang usherites of ushers sa atong simbahan, inig simba, inig Sabasco o unsang panahon king ano buhat din na sa mga manulunda kanang pag-usher. Pag-abi-abi o pag-welcome sa mga musulod nga mga katawan. Karon mga higala, mga kapaglaom, napupos na ang atong panahon og nagmapasalamaton kita. Amen. Niini nga kagabion gipadayag o gipaklaro kanato sa Dios nga adunay dapit nga walay sama nga dili angay nato ikabaylo sa unsa man giila nga langit nga kasinatian nining kalibutana
kay kining dapit nga sa diin atoa didto ang Dios mao kining langit nga atong padulngan ug mao kini ang ganti unya mga higala igsoon bisan pa man ikaw ug ako adunay pag-antos o mga kasakit niini nga kalibutan. Amen. Salamat pastor sa imo sab nga pakigbahin sa Praise the atong Lord. pagtuon karon. Apan sa dili pa do na ba kay mga panapos nga mga pulong alang sa atong mga kapaglaom? Yes, Pastor Kem, ang pinaka sentro gyud sa atong pagtuon rin, Pastor Kem, ang pinaka susi gyud sa langit mga igsoon, ang agianan. Walay lain kundi si Ginoong Hesus. Yes. Diba? Iyang gisulti din na, I am the way, the truth, and the life. No one nga makaadto dito comes to the Father except nga moagi kita diha kaniya. Ang Hebreano nag-ingon, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Yes, Pastor Ken. Daghang salamat niya na pastor nga panapos nga mga pulong pabilin alang sa atong mga kapaglaom ug alang kanato karon. Ang ikaduhang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6 ngadto sa 8 naghatag nato niini nga mga pagpahinumdom. Nagkanayon ang balaang kasulatan. Kay ako karon igaula na ingon nga halad ang panahon sa akong pagikan nahiabot na. Yes. Gibugno ko na ang maayong pakigbugno ay. Natapos ko na ang akong pagdalagan sa lumba. Yes. Gikabantayan ko ang pagtuo. Sukad karon adunay ginatagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghukom og dili lamang kanako ra kun dili usab sa tanang mga nagahigugma sa iyahang pagpadayag. Amen. Kala igsoon ang mga paglaom ni Pablo nga siya anaa sa pakigbugno espirituhanon og niingon siya og natapos ko na nihimo ko og maayong pagpakigbugno mao sa piniaghat sa Ginoo alang kanato nga makigbugno kita sa usa ka maayong pakigbugno dias pagto. Amen. Naonya sa pagpadayag sa Ginoo tanan kita makadangat nining langit nga giandam nga mao kini ganti sa pagkamatarong unya inig padayag sa Dios. Praise the Lord. Daghang salamat mga paglaom sa inyong pakig-uban kanato karon sa usa na usab ka napupos nga higayon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo apan sa dili pa magampo kita. Ginoong Dios, salamat kayo sa langit nga imong giandam. Tabangi kami nga dili malingaw among kasing-kasing og malaylo sa mga butang niining kalibutan na. Yes, Father. Kanunay kami magmatinghaon niya nga dapit nga imong ganti unya sa kulian mulahutay kami sa pag-alaga diha kanimo. Yes, Lord. Salamat Ginoo, nining gracias kamaturan kini among giampo sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga paglaom sa inyong pag-uban sa usa na pud ka manilampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like and comment ining atong video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pud nato nga mga episodes. I-click like and follow nining atong page Hope Channel Central Philippines. Og nga kuyog na pud sab kita sa sunod na pud nato nga episodes ni ato nga pagtuon og ato kamo nga giagda sa pagsunod niini sa ato ang matag Domingo nga padayag niini nga tulumanon o programa Halasay Santo de la City sa gabi o ka-replace niini sa Miyerkules sa mga gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.